Doon na ba'y kaso nga ikapasaka sa tao nga mamuso? Diri sa Visayas, ang kanang gitawag sa in English nga peeping Tom. Mamuso na. Ang muhimo ana, mamusuhay, manglili. Muhimo og sikrito nga pamaagi aron pagpanglili. Gitawag nato og buso. Doon na ba'y kaso nga ikapasaka? O, mahimong pasakaan aning mga musunod nga kaso. Ubos mga kasama sa Revised Penal Code, unjust vexation. Ang unjust vexation, mahitabo ni kung ang imong isikataw, imong gipasipadan ug nakahatag na ka og disturbo sa iyang pangunahuna or ang imuhang gihimo nakahasol niya og mayo. Ang kaso, unjust vexation nga dunay priso gikan sa usa ka adlaw ngadto sa 30 ka adlaw. Pwede sab nga pasakaan og kaso nga Data Privacy Act of 2012 ngano in kaso og mukuha og picture or video panahon sa pagpamuso, maigo siya sa Data Privacy Act. Pilay priso? Ang priso labing minus usa ka tuig.